Mukabat na sa kapin 12,000 ka blood units ang naapod-apod ug napahimuslan sa nagkalain-lain nga tambalanan dinhi sa Sugbo karong tuig 2025. Asoy sa representante sa Subnational Blood Center for Visayas, Kathleen Abella, nga ang Sugbo ang usa sa mga nag-unang lalawigan sa nasod nga adunay labing daghan nga demand o panginahanglanon sa dugo. Usa ang Cebu sa daghan og demand sa ato ang blood kay it's because naatay mga tertiary hospitals, mga equipped nga mo bitog surgery, mga open heart surgery, kani atong mga invasive nga surgery. Like atong open heart need siya og mga 10 to 15 bags of blood. In a month makadispense tag around mga 3 to 4,000 nga mga blood units. So sa lain-lain na nga mga hospital plus napagid tay mga other hospitals nga nagkandak pod sila og mga blood donation drive, na sila yung mga in-house pod nga drive. Apan bisag taas ang demanda sa dugo din sa Sugbo, giklaro ni Abella nga stable pa ang supply ug wala pa nagkuwang og mga blood units ang Subnational Blood Center aron ipangapod-apod sa mga tambalanan. Sugod sa Enero ning tuiga, miabot na sa 18,111 ka blood donors ang hingpit nga nakahatag silang dugo gikan sa dulan 24,000 nga mipadayag sa ilang pagboluntaryo sa pagdonate. Like 23,058 ka mga recruited nato nga mga blood donors. And kani sila nga mga recruit na sila intention, the willingness good nga kanang mo tabang sa atong mga isig katawo. So mag-agini sila og screening. Kay of course, we promote good the quality and safe blood for all. Tungod sa maong mga numero, kasamtangan nga stable pa ang supply sa dugo sa rehiyon, hinungdan nga padayong miawhag si Abella sa mga grupo sa pagpahigayon o mga blood donation drive. Sama sa gitaktang blood donation activity sa MyTV Cebu, subay sa ika-16 niini nga anibersaryo. Gidapit ang katawhan sa pagdonar sa ilang bililhon nga dugo karong Lunes, Setyembre 8, 2025, gikan alas 9 sa buntag hangtod sa alas 2 sa hapon sa second floor IMG Conference Room, JY Square, Barangay Lahog, Cebu City. Usa kini ka kalihukan nga nagtinguha nga makatabang sa pagluwas sa kinabuhi sa mga nanginahanglan. Gipasalig sab ni Abella nga ang pagdonate og dugo dili lamang makabenepisyo sa mga pasyente apan maayo usab kini alang sa panglawas sa mga donor. Okay, there is a 2016, an article nga makapataas siya sa atong antioxidant enzyme, the superoxide dismutase, nga kung mutaas na siya, mauna siya mo proteher sa atong mga cells, sa atong mga tissues, and sa atong mga organs nga against the free radical. Kauban sa pagtabang. Kauban sa pagtabang. Kauban sa pagtabang. Kauban si Eliza Peñaranda, kini si Angelica Faisanyal, alang sa MyTV Cebu.